Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Nagsunod ka ba sa programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary? Sugod karong adlang Domingo, Setyembre 15, tuig 2019, ug sa mosunod nga matag adlang Domingo, gipatas ana ang ilang oras sa pagsangyaw sa kaninan sa Kristohanong kasuguan. Gikan sa naandan nga alas 12 sa udto paingon alauna sa hapon, kini gihimo na karon nga alas 12 sa udto hangtod alas 2 sa hapon. Mas taas nga diskusyon, mas daghan ang mapupo nga leksyon, uban nila ni Reverend Charlie Eugenio o mga kauban. PBCM sa RPN DXKO Teleradyo, matag Domingo, alas 12 sa udto hangtod na sa alas 2 sa hapon. Mga kaigsonan o mga mahal namong tigpaminaw nining tungora karon, amo na sab kamong pagadapito nining programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Persons Incorporated. Kining alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio nisingkasi nga magadapit kaninyo nga unta kamong tanig karon, nakapagpalona sa inyong nagsatag sa kanamutangan para mapatalingugan ang mga kamaturan nga makapagkatod kanato sa kaluwasan na sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o ba naman sa mga basahong referensya nga kon kini kitudlo diri kanamo sa paggamit dili gigamit para sa pagsupak sa Biblia. O kumusta na lang kaninyo nga tanan labi na sa inyong pagsunod nini sa nagakalilaing dapit o may among pahinumdom kaninyo nga dili nato pagkalimtan ang atong pagtambong sa ato ang conference sulod sa katuig ang Disyembre 29 o ang atong sistema diha sa Agosto 19, no? Kadang Disyembre 29 birthday celebration sa atong magtutudlo o usab ang spiritual birthday celebration Agosto 19 o karon nakita sa pagpahigayon sa palabuto niining bulana Marso Jays in honor of Princess Angel Liberty. O karon magapayla pa ang kauban pang ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan. O ganiya pa ang kauban nga ebangelista. Kumusta og may pagpaminaw usab kanatong tanan mga kaigalag mga kaigsunan sa gyapon kini ang inyong igsoon ebangelista Brother Juan Danilo Mangalos may usa nga inyong makauban ining tungura. Duha ka oras kita mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog dinhi nining sibihan sa RPN DXKO Teleradio 1368 sa dial sa inyong mga radyo. Alas 12 ngadto sa alas 2 ang taknas kapunon kita mga kaigsunan matagadlaw kita nga Domingo, live kita karon sa Facebook mga kaigsunan o makita usab kita sa Parasat Cable TV sa TV5 o makita usab sa YouTube ang atong programa mga kaigsunan. O ang programa sa mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi mabati usab dinay nining sibihan sa RPN DXDR Dipulog 981 Imban matagadlaw Domingo alas 12 ngadto sa launang taknas kahaponon. Mabati usab dinhi nining sinyahan sa DXRO Radio Ultra 1188 AM band sa Cagayan de Oro City alas 10 ngadto sa alas 11 ang taknas kabuntagon matagadlang Domingo. Mabati usab dinhi nining sinyahan sa Radio Bandera Iligan City 100.9 News FM alas 3 ngadto sa alas 4 ang taknas kahaponon matagadlang Domingo. Mabati usab dinhi nining sinyahan sa DXNN FM, Kalamba, Misamis Oriental. Alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagmas gibuntagon matagadlang Domingo. Mabati usab dinhi ning sinyahan sa DYLA sa Cebu City. Alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang tagmas kautuhon matagadlang Domingo 909 AM band. Mabati usab dinhi ning sinyahan sa DYHR Shine Radio sa Toledo City sa Cebu. Alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagmas gibuntagon matagadlang Domingo 99.7 FM.
Mabati usab binining sibahan sa DYRR 103.9 radyo natin sa Pinamungahan, Cebu. Alas 12 ngadto sa alas 12:30 ang taknas kautuhon matagad-lang Domingo. Mabati usab binining sibahan sa B-Radio 105.5 by Kurat FM sa Balingasag, Misamis Oriental. Alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabiyon matagad-lang Domingo. Mabati usab binining sibahan sa Kabusis Radio 97.9 FM sa Bilaniba, Misamis Oriental. Alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas kagabiyon matagad-lang Domingo. Mabati usab dinining sibahan sa RPN DXPR Pagadian City. Alauna ngadto sa launay medyang taknas kahaponon matagad-lang Domingo. Mabati usab dinining sibahan sa DXGM 95.91 FM Butuan City mga kaigsunan. Alas 11 ngadto sa alas 12 ang taknas kautuhon matagad-lang Domingo. Mabati usab dinining sibahan sa DXCY 100.1 FM radio sa Bayugan City. Alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas gibuntagon nga masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang taknas kagabiyon matagad-lang Domingo. Mabati usab dinining sibahan sa DXRA 100.9 FM radyo natin sa Manolo Fortich, Bukidnon. Alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabiyon matagad-lang Domingo. Mabati usab dinining sibahan sa RPN DXMB Malaybalay City 648 AM band. Alas 12 ngadto sa launa ang taknas kapunon. Mabati usab sa ilang FM station sa Valencia City ay FM 95.3 sa samang oras alas 12 ngadto sa launa ang taknas kapunon. Mabati usab dinining sibahan sa Power Radio 97.7 FM sa Valencia City, Bukidnon. Alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon matagad-lang Domingo. Mabati usab dinining sibahan sa DXRJ 99.7 FM sa Damulog, Bukidnon. Alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon matagad-lang Domingo. Mabati usab dinining sibahan sa DXQZ 104.7 FM Real Radio sa Surigao City mga kaigsunan. Alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon matagad-lang Domingo. Mabati usab dinining sibahan sa Real Beat Radio 104.9 FM sa Hinuog City. Alas 6 ngadto sa alas 6:30 ang taknas gibuntagon. O mabati usab sa Militats Radio Rapido 92.9 FM din sa Hinuog City. Alas 11:30 ngadto sa alas 12 ang taknas kautuhon matagad-lang Domingo. Yadto mga kaigsunan nga atong ipanimbayan, labi na sa mga kaigsunan nga naa sa tinipong bansa sa Amerika, from Alabama, sa West Virginia, Maryland, USA, sa mga Juanito and Justina Makiton Hermias and family, mula ni Brother Hermias, ni Brother Juanito Hermias Jr., Sister Julayla Hermias Harrison, ni Brother Alegriano Hermias, ni Sister Charminia Hermias, Sister River Lilita Hermias Barton, ug di Brother Nicodemus Nicky Hermias. Live sila karon sa Facebook nakasundong gikan sa United States of America mga kaigsunan. Yung usab sa tuig son Charlie Gabaya Cartina na Saudi Arabia nagapatalingog usab may pagpaminaw kanino og sa tanan ng mga kaigsunan nga nagasud-ong kanamo labi na sa higala nga naga tanaw usab ko nato sa para sa Cable TV5 ni Brother Richard Sandigan ni Nas Opol, Misamis Oriental, Brother Roy Arcelias dia sa Bara Opol, ni Brother Mario Basalio ug ni Brother JC Tourist nga nagasundong usab nini karon nga atong programa. Nga gusto magbarangat sa mga pangutana mga kaigsunan, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882 sa Smart 0908-3938-768. Ngayon sa pag-isgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan, ang ato bradone, daghan man atong tubaguno, no? Usa sa gilotang pamahayag ni Mitchell Bendilio Bradone, nanukad sa Dipulog. May programa man ta din sa Dipulog, DXDR, alas 12 padong alauna Bradone. Niyang iyahaon ta din sa DXDR alas 7 ngadto sa
alas 8 8 sa kagabion. Pero ni layas man siya nining sibihan Bradone. Nibalhin sa laing sibihan, dili niya po dipulog sa DXKD, RPN DXKD. Unya, maro po ng oras na Reverend alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagna sa kagabihan matagad lang Domingo. Unya, adunay pag-hook up niya sa upat ka station no, dala sa iyang gi sibiyahan, lusot po diri sa dinhi sa Balingasag Bradone. Kurat FM. Mahinungdan nga doon na po'y ato nga alas 8, alas 9 din sa Balingasag para sa pagpatinaw kay masig nagtuo siya nga nagka-lisod og lisod na gyud di na gyud matubag Brother siyang hunahuna. Tungod sa giluwatan nga hitabo, may tungod niining bulan sa Pebrero 23 Brother ni adlaw Domingo, alas 9:30, alas 9 kapin kung kulang mo sa buntag na-record sa Bureau of Fire o sa police report Bradone, ang may tungod sa gitawag nila nga nahitabo nga pagkatawag nila gingog trahedya no nga nasunog ang PBCM Palace nga nahimutangan o residensya ni Master Bradone. Unya sa pagkasunog na diha niya na adunay mga komentaryo sa uban nga mga sibihan nga matod pa nila nga ang ato kunong magtutulo gani girescue Bradone unya nasunog ang palas ni Master Tomas Eugenio Senior unya giingon din nga giasin pud kuno Bradone nakaawat ning niya sa dinhi sa sibihan Bradone nga abot asa ni siya murag sa nabatian sa nakapamati nga ni-report nato sa bumbo radyo man tingali kung sa masayop nga ang nagpahigayon niya na nga nadunggan ang tingog sa kadlawon si Dinis Casinio man kuno Bradone na kanang iyang kinabuang nga giasin o man taw na asina kung reporter ta tinuod magkuha lang ta sa report nga husto ug unsay hinungdan nganong nasunog o kanos ang sunog mo na ug unsa kinsabay nahitabuan ug do na bay mga damage pila ba do na bay casualty pananglitan lahi kay murag gigamit niya ang criticize lugar ba doon tungod kay di tingali niya gustuan ang atong relihiyon no? Pero di man ingon na kay na may atong gitawag og freedom of religion ato panubag lang ni og gihimo nilang taytayan nga dili daw tinuod kay og gipaila nato nga si Master katumanan sa Espiritu Santo ngano daw nga gitugot kuno sa Espiritu Santo nato nga pagpadayag diha kang Master nga masunog ang PBCM Palace o ngano daw nga ang iyang lawas dili daw siya mismo ang nilukso matag panibindilyo sa pag-abot tas kalayo. Naa daw tao nga naggakuha kaniya katumang membro sa PBCM Bradone nga si Brother Arman Rangkasaho Bradone. Pero pasalamat ta kang Madam Gaga, presidente sa Women's Bradone nga ug wala pa siya mag-instruction nga siguro si Master na si Master maapil lugar kibali sa pagkasunog ng butangtan. Malagmit maapil gyud Kay ang atong latest nga Ford Everest ba doon kay doon naman sakyanan nga duha atong latest nga duha pa ka bulan no nasunog ug ang mga Mercedes-Benz ni Master atong mga limousine nga Mercedes-Benz pay Crown purot pagka sunog may labot pa sa mga butang ug yan ang pagiha gigamit nila ng puhunan para mabugnaw ang mga kaigsonan o membro sa PBCM. Pero kining among pagabuhaton nga tubag
sa wala nilay kasayuran tungod kay makadaghan na nato gisulti Brother Ronnie nga walay laing nasayod sa balay, dili ang silingan sa balay or ang nanumbalay, kundi ang katulamang tagiya sa panimalay o ang mga sakop sa tagiya sa panimalay, mo'y nasayod. kay imo ng balay unya anong lain man tao ang nasayod, ikaw gyud nasayod. Busa kita may sakop sa panimalay nga si Master nagtukod sa PBCM, nahibalo pud ta nga kadtong panahon na mao ang katumanan sa gipropesyanan ni Master. Correct. Dili man ni mahibaw-an og dili pud nato iplastar ang katarungan. Busa atong gipapatalinghog ang atong makaigsoonang membro nga aninawon o usisaon pag-ayo ang mga giebanghelyo ni Master. Ato sang kwaon ang mga pahayag ni Job Bradrini nga kinahanglan gyud ay nga ang tao adunay pagsusi o pagtulutimbang sa ato pa kini karon nga atong gihimong rason og sa atong katbang ilang tulutimbangon kung sa duwa pa sa dama kita ba'y nababoy kaya nagunahuna ang atong kontra nga gusto siyang mudama sa ato pa bintaha magud og sa dama Brad Ronnie nga kadama imong bato. Pero hunahuna ni Mitchell Bedillo nga nakadama siya kay tuas kanto gamay naman lang pero nasirad-an di ay nahimong nababoy siya. Pero dili man na mapamatud-an nato kung dili nato ihatag ang iyang mga katarungan ug ang atong pagtubag. Una Brad Rini, nagpakita ba nga si Job nga mo'y atong buhaton nga kung kita mamati sa mga rason kinahanglan gyud nga tuloy-timbangon kini Brad Rini. Oo, Reverend. Sumala din sa nakasulat sa Job, Kapitulo 5, versikulo 27 ang gingon, anya karon, kana atong gisusi, busa mo man kana, pataling hugi kana, o kana tulutimbanga alang sa imong kayawan. O di ba tinaw sa Biblia, ingon si Propeta Job, anya karon, kana atong gisusi, ingon ni Job, busa mauman kana, ingon si Job, patalinghugi ka na o ka na tulutimbanga alang sa imong kayuhan. Kaya kung musipyat neta sa pagtulutimbang nga para na sa atong kaayuhan, madaot unya ang imong pagtulutimbang. Usa naguna-una si Mitchell Benilio nga sa pagtimbang-timbang niya Brad Ronnie, nga dili gyud ni tinuod ning pagtulunana kay nasunugan na. O dili gyud ni tinuod ning ilang gipaila nga Espiritu Santo kay matod pa niya wala daw ni mulukso aron pagluwas sa iyang kaugalingon. Na karon ato na karon nga ipabati Bradone, pero iplastar sa nato ang katarungan. Okay. Si Haring Solomon anak ni David Bradone, naghatag ba pud siya nga kung adunay mga halalom nga lisod kayo kay layo kabuton kinahanglan ba gyud gamiton ang kaalam susihon kun unsa ang sinugdanan nila og naunsa ka na? Si Haring Solomon Reverend nga anak ni Haring David aduna usab nga mga pagpahayag niini nga aduna usab nga mga pagsusi og pagtulutimbang timbangon alang sa kaayuhan sama sa pagpahayag ni propeta nga si Job. Dini ang pahayag nga atong mabasa sa pahayag ni Haring Solomon dinhi sa Ecclesiastes kapitulo 7 bersikulo 24 ngadto 25 kama 27 ang akong pagbabasahon niini. Kadto nga mao halayo kayo og halalom gayud kinsa man ang makatugkad niini. Ako milingi og ang akong kasing-kasing nahimutan sa pag-ila og sa pagsusi og pagpangita sa kaalam og sa hinungdan sa mga butang og sa pag-ilangang pagkadautan binuang man og nga ang pinahong mao ang kabuangan. Busa sa gibasa ta Reverend sa pagbayag sa Biblia sa gipan ako basahon ng bersikulo 27 naghisgot kini matud pa nga kadto nga mao nga adunay halayo kaayo og halalom gayod naghisgot kini halayo og halalom gayod yagi pangutan kinsa daw ang makatugkad niini Kay tungod sa kahalayo o kahalalo. Dayon pag-ingon dinhi ako milingi matud pa ni Haring Solomon og ang akong kasing-kasing nahimutan sa pag-ila og sa pagsusi. Sumilingi siya aron nga gibutan niya iyang kasing-kasing aron nga
iyang ilon ug iyang gisusi niadtong gisgutan nga halayo ug halalom nga gipangutan nagkinsay makatugkan nini. Dayon gingon ni og pagpangita sa kaalam. Naa dayon ang pagpangita sa kaalam nga mao ni siya ang gamiton sa pagsusi sa atong nabasa pag-ila og sa pagsusi og sa hinungdan sa mga butang og sa pag-ila nga ang pagkadautan binuang man og nga ang pinahong dinagisgutan nga pinahong mao ang kabuangan. Sa 27 dayon gipahayag dinhi ni Haring Solomon Rebellion matud pa dinhi aniya karon kini hingkaplagan ko nagaingon ang magwawali sa pagtulot-timbang sa usa ka butang sunod sa usa aron sa pagsusi sa hinungdan. Busa na di ay buhatong pagtulot-timbang sa pagsusi kung unsa ang hinungdan. Panalitan na sunugan ta bro Di atong tulot-timbangon unsay hinungdan og ngano na nagtulot-timbang pud ang atong kaatbang bro akay nasunog dili na pagtulunan nga iya sa Dios. Kay nganong gitugutan nga ang palasyo Dios nganong wala mapanalipdi. Labi na nga siya gipaila man ka nga Espiritu Santo, nganong dili siya mo nilukso aron pagluwas sa iyang kaugalingon. Mo nay bot ipasabot. Nakaron ang ato naman nga susihon nga daghan ang iyang gibuhian nga katarungan brodone, di ba? Oo. Ato sang ipabati brodone nga ngano daw nga wala makalukso ang atong magtutudlo. Okay. Conversation ni Reverend sa caller ni Mitchell Bendilio sa iyang programa nga pareho sila guna-una no kay ilang gipaningil nga kung nga itong magtutudlo daw Ginoo or Dios nga kung wala makaluwas sa iyang gugulingon nga matod pa ni Bendilio pastor sa Barista may gamit sa termino nga waman mulukso gikan sa trahedya aron maluwas iyang kagulingon nga ato ibabati mga kaigsunan kay haron inyo madunggan nga iya giningtingon ko may magbutbot nga nag-ingon nga grabe naman sad mas tamas din na sila sa inyo nga paluksuhon dahil magtutudlo kay mo din na ilanan ninyo bagka Diyos ha ipalukso gikan sa trahedya niya atong paminawan. Alam, namatay na siya September 26, 2004. Sa ato pa, ay na 1939, karoon nga year is ang edad niya is 81. 81 kung buhi pa unta. Buhi pa unta. Anak ka namatay mo 2004? 2004, may nusin mo ito sa kuano dyan. Ay may manusan ni mo ang 81 og 610. Sila. Naas mga like 65. Iwan na natin nga iwan na. Pastor ba kay kung ano gitigituan nila nga Diyos, ano what if kung gitigitus nga noon ito nag-transfer ng duling mo ang tayo. Kung ito ito, nilukso ang tato, mga umuta tayo, nipalong sa ilang kalayo. Matod pa ni Reverend sa tinabagay nila kung mao po kuno to yung muntong yung caller kung mao po kuno to ang Dios nila ano mo kuno makaluwas yung kagulingon niya ingon dahil ang pastor nga mangyayang ta nilukso ang tato mo nipalong sa kalayo. Munang iyang gisgutan nga usa ka tinunto no para niya pagtulot-timbang niya kay usa man siya ka pastor sa Sabadista nahusto na siya pero ato sa ipalutaw brodone kini bang Seventh Adventist Church nga gitawag og sa Espanyol Iglesia Adventista del Séptimo Día kay ila man yung iwali nga si Kristo mao gani ang ilang gipaila sa pagpadayag nga sinugo sila ni Kristo pero sa pagtulunan pa lang pasado ba kinis Bendilio nga kang Kristo ba kining pagtulunan Iglesia Adventista del Séptimo Día si Kristo ba'y nagtukod yan na brodone? Ang tubag niya na Reverend sa pagtulunan pa lang meaning maong pagtulunan nga Seventh Adventist Church wa na gyud ka pasar kaya gitukod sa atong Ginoong Jesucristo mga kaigsunan Mateo 16:18 matod pasultihan ko ikaw mo Pedro og sa ibabaw mining bato pagatukuron ko nga akong iglesia o niya sa Roma 16:16 katong magtutukod sa iglesia og isang na matod pa ni Pablo tawagon sa ngalan nga mga iglesia ni Kristo. Ang ilang pundo kung gipasakupan ni pastor sa Sabadista Mitchell Bendilio Seventh Day
Adventist Church, so wala nakapasa. Kaya iglesia na may gitukod sa atong Ginoong Kristo, tawagon iglesia ni Kristo. Pero aron sa pagsusik kinsa kini sila nga Okay, kung dadon daw niya ang lawas niya sa paglakaw, daghan man kunong mangita. Por iso nga ibilin niya ang iyang lawas aron dili na daw kita nga mga membro sa PBC mangita. dili ordinaryo nga paglakaw ni Berino, kay kung sa literal gyud nga paglakaw di man ta makalakaw di madala atong lawas. Pero kung master lahi mga salabtonon ang iyang giingon nga mulakaw sa dili ng iyang lawas. Kung maghisgot ta sa nasulbad na nato, bradone, ang gisgutan din paglakaw ang espiritu, bradone, mo nilakaw. Kaya kung ang espiritu sa lawas mubiya, ang lawas mupahulay o mamatay. Correct. Hayan ang priba kung mubulag ang espiritu sa lawas, bradrene, ang lawas sa tao kung bulagan na gani sa espiritu mamatay, sama po nga kung ang pagtuo pagtuo lang unya walay buhat, patay po ng pagtuo. Hayan ang gipamatuod sa Biblia. Anak na mabasa ra birin sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 26 kay mayon nga patay ang lawas nga may mulag sa espiritu, mao man usab patay ang pagtuo nga may mulag sa binuhatan. O nakita nato na klaro kay maingon nga ang lawas patay, matud pa sa Biblia, kay maingon ang lawas nga bulag na ang espiritu, patay. Mausab ang pagtuo patay kung walay binuhatan. Sa ato pa importante di ay ang espiritu sa atong lawas, kay kung mubulag ang espiritu sa lawas, ang lawas patay. Sa Biblia ba, bradrone, may kagahom ba ang tao sa pagbuot sa espiritu para mapugnan niya, para dili mulakaw, bradrone? Wala sa Biblia. Wala rebellion sa Biblia. Atong kuhaw ng payag ni Haring Salomon, dinhi sa iyang payag sa Ecclesiastes Kapitulo 8, versikulo 8, gingon dinhi, walay tao nga may gahom sa espiritu aron sa pagpugong sa espiritu, ni may gahom siya sa pagbuot sa adlaw sa kamatayon, o walay pagsibog sa gubat niyang kadautan magaluwas niadtong naana dinhi busa sa pagbayag sa Biblia riberen, mugisgot tag espiritu nga mo gawas mo sipalit kana sa lawas. Walay tao nga makapugong diha na, gingon pagit pagpahayag nga og walay gingon nga og walay gahom siya sa pagbuot sa adlaw sa kamatayon, ug walay pagsibog sa gubat ng pagpahayag sa Biblia. Busa walay tao nga may gahom sa pagpugong sa espiritu. Na kinsa man di ay ang pagpakinabuhi o ang pagkabuhi sa tao gumikan man sa espiritu, bradon, kay maingon nga ang lawas patay kon bulag ang espiritu, mo'y ilhanan nga patay kay ni bulag di ang espiritu. Na kinsa man day naghatag nato og pagkinabuhi sumala sa Biblia, bradrine. Ang Dios Reverend tungod kay Sahog kapitulo 12 bersikulo 10 ang ingon, sayang kamot nga tulog sa Dios anaa ang kalag sa tanang butang nga may kinabuhi ug ang gininhawa sa tanang katawhan. Busa ang gininawa sa tanang katawhan ug ang tanang kalag nasa kamot sa Dios. Mo nang atong nakita, nabasa sa Biblia nga Dios di ay ang makabuot niya na. Dugang pangpayag sa 66 8 og 9 sa Salmo, ingon nining atong mabasa, o daigan ninyo mga katawhan ang atong Dios, ug himua nga madungog ang tingog sa pagdaig kaniya. Siya mao ang nagkupot sa kinabuhi sa atong kalag, ug dili motugot nga ang atong mga tiil matarong. Busa ang buti pasabot di ay ni Master kay sa labtunon man to, nga ang mulakaw di ay diya sa iyang lawas, dili ang iyang lawas kundi ang espiritu. Ang lawas daw mabilin. Inasulbad na bradon nasabtan din nato nga maunay kahulugan siyang pagpamilin. Pero ningon siya, bradon sawa pa siya gapon mapahulay. Daghang mga master sa tibok kalibutan nagpatutuo, may ang term na gamit bradon, nagpatutuo nga sila may tinuod. Pero matod pa ni Master, usa lang ang tinuod. Sila nga nagpatutuo nga mga master, timan
mga matay sila og mga baho, pero ako ra unyay master nga dili mabaho. Matod pa ni master mga malamong kaigsunan, mga tigpaminaw. Ato lang ipamatian ang iyang ebanghilyo kay nagsulti man siya niya ug atong giisip-isip unsay buot ipasabot niya na ug kanus aka na matuman kanang gipanulti niya. Ug ningon din siya Brad Ronnie, nga kung ako mulakaw, ayaw ba ninyo pagpasamari ang akong lawas kay wala narabaylain pang lawas nga gikasaran og matod pa ni master mag-unsa na lang unya ug unsa na lang unyay akong balikan. Dugang sa payag ni master, matod pa niya, kinsa pa may inyong gipangita, ako mao ug wala nailain. Ingod is master, timan ininyo ning dagwaya kay kinirang dagwaya unya ang magahukom. Buti pasabot na doon sa iyang gipangbilin. Nga dili pasamaran ang iyang lawas kung mulakaw siya. Ang paglakaw mo ang pagpahulay sa tinuod lang. Ang lawas sa itong magtutudlo, may pahulay siya. Gilitong-pitaw to ni Mitchell Bedingo, brado niya, no? Uban na itong usa ka babae nga Caller niya. Conversation nila, no? Nga September 26, 2004. Kung kwintahon lagi karon nga tuig, kung buhi pa daw, 81 na ang iyang edad. Pero sa pagkasunog, ngano daw wa mulukso ang pagluwas siyang kaugalingon. Ato sang gimuntar ang katarungan nila ug ang atong katarungan base sa suportar sa Biblia kay nag-ingon man nga kinahanglan nga tulutimbangon og susihon tugkaron kining halalom og susihon pinagi sa kaalam. Na karon mo nga do naman may kaalam sabto nato kung unsa ka tinuod ang iyang gisulti ug unsa pud ka tinuod ning among gisulti ug kinsay nabakuti nini niya. Pag ingon ni master nga ako ray dili mabaho, pagka nipahulay siya wala gyud ang magtutudlo nato Brad Ronnie mabaho gikan sa iyang pagpahulay nga kung labas pagasulti sa iyang kabatayon o pagkamatay. Mao ginay tinuod. Wala pod balsamara ang atong magtutudlo to prevent nga mapreserbar lugar. Nga masudlan ang iyang lawas og medisina para lugar dili maunsa Brad Ronnie. Nakaron kay daan man niya gitugon nga ayaw baya pagpasamari ang akong lawas na og balsamaron ka kay samaran man. Masamaran yun. Na kung pananglitan sa ilang una-una nga dautan atong magtutulo ato nang klaroon ang bot nila ipasabot pero nga siya yawa kay matod pa nila nagmatuto man. Na kamo nga dili yawa. Simba ko kung mamatay kamo kung dili mo magpabalsamar. Question, di baka mo mabaho? 24 hours lang gani wala ang tao usahay na ang science sa decomposition niya manimaho. Di matuman mga kaigsunan, mga kaigalaan. Kay kita nga mga kaigsunan, kita may nasayod sa pag-ibanghilyo niya na ni Master kung nakatambong ta. Kaya importante man ang pagtambong o pagpamati siyang ibanghilyo. Tinuod ko na, gali, dugang pagyan na pamugatan ni Master Reverend sa iyang panumpa, matod pa niya, panumpaan kung lawas na ko, dili mo balik sa pagkaabog, di-condition pagyan na, dili sa mga kaigsunan Reverend, mga katawhan ni Master, na kung kining lawas ko mabalik sa pagkaabog, biya mo sa PBCM. May condition ni Master na, mo lagi na sa mga kaigsunan na to, Reverend, nga mga kaubang membro, way rason nga mabiya ta, tungod kaya ang gisulti ni Master, matod pa niya, biya mo sa PBCM, kung kining lawas ko, mabalik sa pagkaabog, or mabaho, or madugta. O niya, moto nga, ingon din sila, di og nasunog to, di, naabog na. Abog na. Karon, nga naman, nga, dili man si Master ang nagluwas sa iyang kaugalingon. Tungod kay, ang last will niya, ang iya pong gipanugon, nag-ingon siya, ang pingi baya ninyo o bantay baya ninyo ang akong lawas, ayaw baya ninyo pagpasagdi. Atimana ninyo ang akong lawas, dugang pagpahayag ni Master. Tanawa ha? Atimana baya ninyo o ayaw baya pasagdi, bantay baya ninyo ang akong lawas. Mao nga, nahibalo ba mo mga kaigalaan nga ang lawas ni Master matag duha ka semana
ang iyang lawas adunay kaugalong bisti ilisan siya sama sa tao nga bistihan unya ang iyang sinina pag ilisan na siya kato labhan kay pulihan na pug sinina matag duha ka semana kay lagi tungod sa iyang gibilid nga ayaw ba pagpasagdi ang akong lawas bantay baya og atimana. Pero nakita namo nga dili dayto sufficiente ang iyang gisulti. Tinuod. Unya natingala mi kay nganong iyang idason sa pagsulti niya nga ampingi baya ayaw ba pagpasagdi ang akong lawas bantay baya ninyo kay moabot trabangat di kaha nga kamo na ang makarinobar sa palas kamo na rabay makausab sa palas kana naglimin og hatag og tanghaga sa among kaugalingon kita nga mga ministro brodone nahibungta nga ang palas go nagbarog anong maingon man siya nga bantaya og atimana baya ayaw baya pagpasagdi akong lawas kay tingali ba kamo na'y makausab o makarinobar sa palas kamo na rabay makausab sa Pebrero 23 nining tuig 2020 adlaw Domingo alas 9 kapin kung kulang ang oras mao ang pagkasunog sa PBCM Palace. Busa nag-ingon si Master, kamo na rabay makarinobar. Busa gipropesyanan niya daan. Kaya ang doktrina na mo, mga kaigsunan, sa PBCM, ang Espiritu Santo mao'y among gipaila tungod kay una siyang nagpaila. Og taliwala sa Biblia kung basahon na to, abilidad o kinaiya sa Espiritu Santo nga isulti niya ang mga butang umalabot unsay priban niya na brethren sumala sa Biblia. Anya din niya ang prueba reverence, sumala din niya sa nakasulat sa Juan, Kapitulo 16, versikulo 13, ug ang akong pagabasahon nga Biblia, ang pulong sa Dios nga gaingon, apan kun mabot na ang Espiritu Santo nga mao ang magtutudlo sa kamaturan, tudloan niya kamo sa tanan nga kamaturan, ang iyang itudlo kaninyo dili gikan kaniya kundi kun unsa ang iyang nadungog mao kana ang iyang isulti kaninyo. Isulti usab niya kaninyo kun unsa ang mga hitabo sa umalabot. Oh, isulti usab niya ang mga butang nga mahitabo sa umalabot. Wa may makaibaw kay di man literal diretso nga sunog ba ang hinungdan pero tanawa ang epekto. Gi-intrigar ni Master ang iyang lawas sa pagpabantay na mo. Last will na niya. Ayaw ba pagpasagdi at imanabaya o bantay ang akong lawas. Nga naman, kay dili de igo katong ilisan siya. Kay aduna de may tabo nga pagkasunog. Kay nag-ingon si Master nga matod pa niya, kamo na di ka kamoy makausab. Dili ka kamoy makausab sa palasyo, kamo na rabay ang makarinobar niya na. Nanganong dili man marinobar nato mga kaigsunan nga gitugyan man. Mao na ni ang oras o panahon nga kita di ay mag-alayon kung naatas kahuguton sa pagtuo tungod kay naa naman siya sa katumanan niya na. Busa kini nga pagtugon ni Master, dili kini mo epekto, dili nato may bawaan kung dili siya mo pahulay kay pag-ingon lang ba doon eh. Kung kita magtiayon, moingon lugar ko, di mo nga, day, ang sabay atong tahod, moingon ba lugar taghani o mami, nga, ang pingi ba, ang akong lawas o atimana ba, ayaw ba ni pagpasagdi. Di ba kung imo nang ihatag sa imong asawa pananglitan, di ba mo reklamo ang imong asawa? Gatiman tabitaw kas pagkaon o pagkaon kay bulato mas asawa maglungag no kay trabaho ang bana di pag uli nanadaan ng hikay. Pero ug moingon kagon nga bantay baya ang akong lawas. Ayaw ba ni pagpasagdi? Di kung di pun masabtan kay sa asawa moingon mga unsa maday ka napungkol na day ka nga ikaw na may magpaatiman. Lugar sa ato pa og mag-ilis ako'y mag-ilis nimo wa day kay kamot. Ingon niya na mga kaigsunan, no?
o mga kaigalan nga matingala o natingala ta Brother sa gibili ni Master nga. Sa maning pabantayan ang iyang lawas ayaw ba pagpasagdi o ni ati manabe ninyo. Unya mingon din siya, di ka kamo nay makausab sa palas, kamo nay makarenovar kay kamo ra ba gyud makausab sa palas. Di ay katong tenor sa istorya moabot di ang sunog nga may tabo nga busa kinanglan bantayan ang iyang lawas dili papagsagdan kay sadyang masunog ang palas kamo nay mousab unya kay natuman man na. Gipaagi ang trahedya, Reverendo, gipaagi lang trahedya ang katumanan sa gisulti ni Master. Gipaagi lang hinungdan. Para ba ang mga garaon nga kontra mangitag puhunan gamito nila nga kini mo'y makapahimong dili na tinuod na to. Pero sa Biblia naabay gisulti sa Biblia Brother nga ang gisulti sa atong magtutulo Master dili mo epekto kini og dili pa siya mo paulay kay gitawag kini og kining mga tuguna og testamento Brother. Aduna Reverendo, ang pagbahayag sa atong magtutudlo kasuportaran gyud sa Biblia kay ang Biblia nagpahayag gyud nga adunay mga tugon nga kining tugon mahitabo lamang kung kadtong naghimos tugon mawala or kadabang mamatay ba. Na sa kasamang paagi sa gipahayag ni Master nato dinhi nga nagtugon siya naghamatong tugon nga ato nang giexplikar na ay ma-prove nato sa Biblia nga nakasulat gyud. Basahon nako akong Biblia pa nga Adventist may tatak no. Atong ipabor may tatak man nga Biblia Seventh Day Adventist Holy Bible atong basahon ni sa Cebuano. Cebuano nga bersyon dinhi sa Hebrewanon kapitulo 9 bersikulo 16 ngadto sa 17 nga akong pagbasa Reverendo dinhi. Kay diin gani adunay tugon ang kamatayon sa naghimo nini kinahanglan pagapamatud-an. So, pamatud-an sa Dios sa pinagig kamatayon aron matuman tong tugon. Kaya ang tugon mugahom lamang inig-abot na sa kamatayon. Sanglit dili man kini magapulo samtang buhi pa ang maghimo nini. Tungod yana bisan pa. Sige, basa na ito Reverendo kay 16-17 naman nagisgot nga ang tugon dili dahil kini siya mapamatudan kung dili maabot ang kamatayon kay matud pa kaya ang tugon maggahom o mugahom lamang inig abot na sa kamatayon sanglit dili man kini magapulos samtang buhi pa ang magahimo nini. Nakita mo na kinahanglan day katong nagtugon kung doon na siya itugon mamatay usa para makita nato nga napusla na katong iyang gitugon. Pag-ingon niya, kaya pa man tumaytabo, kining akong lawas, dili ra ba ni mabaho, kay daghang nagpatawag og Master og nagpatutuo nga sila tinuod nga Master. Pero, matud pang Master nga dili sila tinuod ang ilahanan, kay inig kamatay nila sila mga baho og ako ra unyay dili mabaho. Di kung permanente si Master nga dili mo paulay Bradon na unsaon na to pag ila nga dili siya nabaho busa natuman ang iyang gitawag og mga tugon og sa Bibliang Katoliko may malita Biblia testamento kana nga tugon sa priba Bradon Anya ang preba Reverend mo lang gapon nga basahon sa Hebrewanon kapitulo 9 bersikulo 16 ngadto sa 17 ang ingon ug ang akong pagbasahon nga Biblia maayong balita Biblia nagaingon din adunay testamento kinahanglan matuoron nga namatay na ang naghimo nini kay walay kapuslanan ang testamento samtang buhi pa ang naghimo nini mapuslanon lamang kini ini kamatay sa naghimo. Nakita nato nga ang testamento walay pulos kon buhi pa ang nagtugon niya ng testamento pero kanus alang mapamatud-an nga bililhon ang maong testamento pag mamatay na ang maong nagtugon. Nganong naman as Biblia mga malamong tigpaminaw. Wala ba na mabuhat ni Master isip nagbilin siya testamento o sa mga Katoliko pa sa kamatayon ni Kristo doon ay ilang ipanghagpat nga gitawag nila og city palabras nga 7 kapulong ni Kristo o kang Rizal po nga pabilin-bilin tod kay naa mo sangpot na siya sa kamatayon gitawag naa mabasa ang iyang mga sinulat nga gitawag My Last Farewell busa kinisab nga pamilin-bilin ni Master
amo kining gihawiran, giatiman namo ang iyang lawas, wala pasagdi busa hinungdan gani nga gisiguro ni Madam Gaga ang dapit dili ang mga butang kundi si Master og si Princess Bradone, di ba? Tinuod. Unya, kining gitawag og testamento, mo kini sa English gitawag og last will. Ado na ba kita ikapakitang puriba nga sa ubang hubad sa Biblia, Bradone, kini gitawag og last will? Aduna, doon tay hubad o versions Biblia rin gitawag Amplified Bible. Basahon ako kining Hebreo chapter 9 verse 16 and 17. Gingon ini. For where there is a last will and testament involved, the death of the one who made it must be established. For a will, last will and testament is valid and takes effect only at death, since it has no force or legal power as long as the one who made it is alive. So, sa Amplified Bible, ang tugon magibasa ta Cebuano sa Dili mapusla ng tugon or last will kung dili buhi pa siya, Bradone. correct o niya dito sa Bibliang Katoliko, testamento ang gisgotan nga tugon. Dito sa Amplified Bible, gitawag last will and testament. No, nakita na to nga mao kana ang nahitabo nga no nga gibuhat namo ang pagpahigayon sa lawas ni Master. Atong susiyon, Bradone, nga ang Biblia nag-ihimplo kung atong adtuan si Moises, Bradone. Si Moises gihimo, Bradone, ingon nga Dios. Asa mabasa, Bradone, nga si Moises gihimo ingon nga Dios. Anya, Reverend, din sa Exodo Kapitulo 7, versikulo 1, nga si Moises gihimo ingon nga Dios. Nagaingon, og siya ba mingon kang Moises, tanawa, gihimo ko ikaw ingon nga Dios, ngadto kang Faraon, og si Aaron nga imong igsoon, mamaw ang imong manalagna. Ang tumong namo, mga mahal nga tigpaminaw, timbang-timbang nga, nag-establishar sa may og lawas sa tao. Nga si Moises, ang Dios ni Moises si Jehovah. Pero si Moises gihimo ingon nga Dios ngadto kang Paraon, ug ang igsuon ni Moises nga si Aaron gihimo ingon nga manalagna. Ug kini si Moises usa kini nga gitawag og pangulo sa katawang Israel og manluluwas pod og punuan kini siya leader. Pero sa mga tao nga siya nahimong leader, gisalikway pod sa mga tao kay dili tanan nisugot og nituo nga si Moises leader og pangulo sumala sa Biblia. O say priba ni Brad Rone. Okay, atong basahin, Reverend, ang priba din sumala sa nakasulat din sa buhat akong basahin din sa nakasulat sa Buhat Kapitulo 7, versikulo 35 nga akong pagbasa, yun niya. Kining maong Moises nga ilang gisalikway o giingnan, kinsa man kunoy nagtudlo kanimo ingon nga punuan o maghuhukom. Kini sa Dios gisugo ingon nga pangulo og manluluwas pinagi sa kamot sa manununda nga mitunga kaniya sa kahoy talungon. Oh, kita mo na. Si Moises na ay nangutana nga kinsa mo kunoy nagtudlo kanimo og naghimo kanimo nga pangulo og manluluwas. Pero siya di ay sa nabasa gitudlo sa Dios nga maghukom og pangulo og manluluwas. Kung himuon ka sa Dios nga manluluwas, wa nagpasabot nga basta manluluwas Dios na Sa Dios na lugar. Kay ang Diyos manluluwas man Bradone. Kay si Kristo sumala sa Lucas, atong mabasa din sa bason sa Lucas, gipatinaw man sa Biblia nga si Kristo gitawag og manluluwas. Mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsunan. Unya si Kristo, mabasa nato nga gingon ako nga manluwas sa Lucas Kapitulo 2, versikulo 11. Kay alam kaninyo
na tao karon sa lungsod ni David ang manuluwas nga mo ang Kristo nga Ginoo. Si Kristo gitawag og manuluwas, si Moises gitawag og manuluwas, og si Jehova brethren gitawag og manuluwas. Asa mabasa brethren nga si Jehova manuluwas? Okay, atong basahon rin ang prueba din sa Isaias, akong pagabasahon, Kapitulo 43, versikulo akong pagabasahon, 11, sa pagprueba nga ang aman nga si Jehova, siya usab manluluwas sumala sa pagpahayag sa Biblia. Ako, bisan ako mao si Jehova, o bawas kanako, wala na'y manluluwas. Si Jehova manluluwas, si Kristo manluluwas, si Moises manluluwas. Atong question ba doon Si Moises kay manluluwas man. Si Moises ba sa Biblia namatay ba bro o nagpaday nga buhi ang tudgaron? Namatay rin. Ang prueba. Okay, basahon ako din sa pagpahayag sa Biblia, sa nakasulat sa akong pagbasahon Judas Sa kamatayon ni Moises. Okay, ano sa nakong kamatayon ni Moises? Kay usa pa dayon ang katong imong giingon ni Judas kay atong establisar nga. Okay, niya sa Kasi atong establisar bro ni may masabtan nila nga ang tubong na to nata sa proseso nga naningil sila nga ngano daw nga si Master manluluwas o Espiritu Santo nganong lain man ang niluwas ka niya. niluwas man daw kunong lukso siya dito sa kalayo. Nga matalag sa kalayo. Para pag tinuod kung iyang paningil og di nato matubag. Okay. Yeah, ang atong gibuhat karon nagkuha sa tag-ehemplo tungod kay nag-ingon man lagi si Master, ayaw ba ninyo pagpasagdi ang akong lawas at timana ba ninyo? Karon kay dili pasagdan ang iyang lawas, bantayan daw. Unya ningon din siya nga kamo na rabay makausab sa palas, mao ditong pabantayan ang iyang lawas, gitugon niya kay mo man gitawag natong testamento o last will. Nga kinanglan ang mga membro mubantay siyang lawas ug unsa na nganong adunay pagpabantay og dili pasagdan. Iyon siya kamo rabay mag-usab nas palas, kamo rabaon niya makarinobar. Di ka kamo na'y makarinobar? Busa pabantayan gyud ang iyang lawas. Kay di ay sa kahimtang sa pagitabo na sunog na ito busa gikuha ang iyang lawas ug ang palas na sunog mao nga aduna gyud pag-usab giintrigar niya sa mga katawhan. Correct. Busa kay giatimanan ang lawas ni Master nikuha ta sa kamatayon ni Moises o kinis Moises nanugon ba si ang kamatayon nga atimanan ning akong lawas. Okay, nahon na po ang pagpriba rin nga si Moises namatay. Diya sa Deuteronomio, Kapitulo 34, versikulo 7, yun ang Gikan sa 5. okay, so good ito sa 5. Busa si Moises ang alagad ni Jehova namatay dito sa yuta sa Moab. Sumala sa pulong ni Jehova o guyang gilubong siya sa walog sa yuta sa Moab at bang sa Bitpio apan walay tao nga nang hibalo sa iyang lubnganan hangtod dining adlaw. Ato sa po sa tagadit pa okay. Gani sa gisugilon gikutihan gid ni Bernone nga ang iya din kamatayon gani sa paglubong walay tao nga nang hibalo siyang lubnganan hangtod dining adlaw. Murag nahimong sekreto ang kamatayon ni Moises dayon. Og sa city ginunog si Moises may paluigon nga usa ka batos og kaluwaan katuig sa pagkamatay niya ang iyang mga mata wala gayud mingit-ngit ug ang iyang kusog wala usab magluya. Pagkamatay ni Moises wa gid siya tugon nga bantay baya og atimana ang akong lawas. Why last will nga gihimo ni Moises? Way testamento. Way testamento nga gipanugon niya brethren Pero tungod kay walay testamento, unsay gibuhat sa Dios sa lawas ni Moises? Wala ba sa Dios pakabililhuna ang lawas ni Moises? Wa ba niya atimana ang lawas? Wa ba sa Dios bantay ang iyang lawas ni Moises? Gipasagdan ba ni? Sumala sa Biblia brethren Gi atiman gi kana reberen. Ug wala kana pasagdi. Sumala dinhi sa nakasulat sa Judas Kapitulo 1 versikulo 9 ang gingon,
Apan si Miguel ang manunda nga punuan sa iyang pagilantog ibatok sa yawa sa ilang panag-ilog sa lawas ni Moises. Wala gani sa mga sa paglitok og mapasipalawong kung bato kaniya, kung dili mingon lamang ang Ginoo magabadlong unta kanimo. Nakita na to. Si Moises, mga kahigalaan, ang Diyos may padala og manulunda nga si Miguel aron sa pagbantay sa lawas ni Moises kay ilugon pod sa yawa na nanugon si Moises. Ginoo, bantayan ni akong lawas. Kaya mo ilog ani. Okay na mo ilog ani nga yawa. Wala. Si Miguel mo ay nagbantay sa lawas ni Moises. Og kini si Miguel manulunda. Og ang manulunda ni sugot sa sugo sa Dios kay ang manulunda sulugoon man sa Dios. Unsay puriba Brother Rudy nga ang manulunda sinugo o sulugoon sa Dios. Okay, basahan akong prueba rin din sa Hebreanon Kapitulo 1, versikulo 13-14. Ini ang ating babasa sa Biblia. Apan kinsa bang manununda ang iyang giingnan, lumingkod ka sa akong tuo hangtod ang imong mga kawaw mahimo ko ng tumbanan sa imong mga tiil. Dili ba silang tanan kadtong mga manununda, mga espiritu man lamang nga sulugoon nga gipadala aron sa pag-alagad alang kanilang amoy magapamatuod sa kaluwasan. Ang manulunda, espiritong kentang si Miguel, manulunda, sumala sa Biblia. Manulunda nga punuan o punuan nga manulunda, gipadala sa Dios para pag-atiman sa patayng lawas ni Moises. Question. Si Moises nanugon na yung last will, nga babantay na yung lawas. Wala. May mabasa. Diyos na. May mabasa, brother. Wala. Diyos na ang nagpahigayon. Na labi na nga si Master nagtugon nga bantayi ang akong lawas, ayaw baya ninyo pagpasagdi, pero gihimong puhunan ni Mitchell Bendilio nga og si Master pakuno manluluwas. Diyos pa. Diyos pa. Nganong wa siya makaluwas sa ang kaugalingon. Wa mulukso, gikas kalayo. Wa mulukso gikas na himutangan. Aron maluwas. Si Moises manluluwas na wa pod mulukso siya. Tanawa ha? Bisag manluluwas ka, ano nagapoy kamatayon, pero ang bililon sa lawas ni Moises, Diyos lang ang nasad. Nganong giatiman man niya, mausab nga si Moises leader sa Israel, mausab nga si Master leader sa pundok sa PBCM, maghihimo siyang laswel, igo lang may nagtuman pagpahigayon sa propesya nga iyang gipahigayon, nga wa namo may bawi, nga adto dieng pagkatuman sa Pebrero 23, adlaw Domingo sa kabuntagon nga oras alas 9 pasado. Mukha nga mga kaigsonan, mga mahal nga tigpaminaw. Nakaron, iyang gihimo ang pagdaot nga dili di ay kuno manluluwas kay wala mulukso atong tanaon. Si Kristo sa Biblia namatay gilansang sa cross. Pagbitay niya sa cross, adunay ang gilitok nga pulo nga Aramaic nga nagpanawag siya nga iyang gisabot nga siya gibiyaan sa Dios. Hay nang prueba Brother ni sumala sa Biblia. Aniya ang prueba Reverend sumala din sa nakasulat sa Mateo Kapitulo 27 versikulo 45 ngadto sa 46 ang gingon. Og sukad sa ikanapulog duha ang takna sa kaudtuhon, jay kangitngit sa tibok kayutan hangtod sa ikatulo ang takna sa hapon. Og sa may ikatulo na ang takna sa hapon, si Jesus mitwaw sa makusong nga tingog ginagnon, Ele lama sabachthani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gitalikdan mo ako. Nakita nato Brad Rene na sa may ikatulo daw takna sa hapon, si Jesus mituwaw sa makusog nga tingog. Nga ang pagtuwaw niya nagingon, Ili lama sabachthani. Nga sa ato paghihubad, Diyos ko, nganong gitalikdan mo ako. Nakasabot si Kristo sa iyang paghunahuna ba? Gitalikdan daw siya sa Diyos, nabasa na sa Biblia. Nganong gitalikdan mo ako? Nganong sulti si Kristo ni ato gitalikdan nga naman unta siya mga tinunan Brad Rooney naunsa ba day ang iyang mga tinunan
diha sa mga paglutos na sa atong Ginoong si Kristo. Unsay gibuhat dahil siyang mga tinun-an bradon ngano na kayo si Kristo. Diyos ko! Diyos ko ngano gibiyaan o gitalikdan mo ako. Okay, mga basahan na to, Reverend, ang pagpahayag din is bilang kasulatan sa Marcos sa Kapitulo 14, versikulo 40, sitting at 50. Yung ano ang atong mabasa. Apanusa sa mga nagtindog sa dool, milanit sa iyang espada, o iyang gitigbas ang ulipon sa labang saserdote, o napalungan kini sa iyang dalunggan. O si Jesus mingon kanila, nanganhi ba kamo sa pagdakop kanako, ingon sa pagdakop og tulisan, nga pagkadad-an og mga espada og mga puspos, adlaw-adlaw, atuwa ako sa templo, matod pa ni Kristo, kauban ninyo aron sa pagpanudlo, ug wala hinuon ako dakpa ninyo didto apan kinahanglan natuman ang kasulatan ug ang iyang tanang mga tinunan ni talikod ug ni kalagaw busa mo rin hinungdan dibere nga ang atong Ginoong Jesucristo sa diyang gitugyan siya ngadto sa nga pagapatyon siya isampit siya sa amahan nga Diyos ko nganong gibiyaan mo ko kay ang mga tinunan wa di mo maka pugon mo sa ang paghitabo nga diyang dagpon sa Kristo kay ang iyang mga tinunan mitalikod kaniya o mga lagaw. Nakita nato nga ang mga tinunan ni Kristo nangalagaw. Unya, bisan pa si Apostol Pedro, wala na mo angkon nga siya kauban ni Kristo o tinunan ni Kristo sa kadlok nga basig i-appeal siya sa paglansang unsay prueba Brad Rene sumala sa Biblia. Anya din ni Reverend ato mabasa sa Marcos Kapitulo 14, versikulo 66 ngadto sa 72 ang gingon. Og samtang didto si Pedro sa silong sa hawanan sa tugkaran, miabot ang usak sa mga babaeng sulugon sa labawong saserdote og sa iyang pagkakita kang Pedro nga nagpadangdang siya mitutok kaniya og mingon, ikaw usab kauban niya ng Nazareton nga si Jesus. Apan kini gilimod niya nga nagingon, wala ako mahibalo ni makasabot niya ng imong gingon. Og siya migula paingon sa agianan og unya mitugaok ang manok og dito nakita siya sa babaeng sulugon og ngadto sa mga nagtindog dito kini siya misugod na usab sa pagsulti nga nagingon, kining tawana usab kanila. Apan kini gilimod niya pag-usab og sa pagkataod-taod na usab ang mga nanagtindog didto mingon kang Pedro, sa tinuray ikakauban gayo dila kay Galileanhon kaman. Apan siya misugod sa pagpamalikas o sa pagpanumpa nga nagingon, wala lagi ako makailan niya ng tawhana nga inyong gisgutan. O diha ang manok mitugaw sa ikaduha o si Pedro na hinumdom sa mga pulong nga gingon kaniya ni Jesus, sa dili pa ang manok mutugaw sa makadua, igalimod muna ako sa makatulo. O sa nakapamalandong siya nini, siya mihilak. Tanawa, tungod sa pagbiya sa mga tinunan ni Kristo, nagpalayo si Pedro, unya, mupaduol naman. Unya, nay, nakaalinggat niya, di ba tinunan ka man niya, kauban ka niya, bisag unsa na lay, mga pagpamalibad, paglimod ni Pedro nga dili siya kauban kang Kristo. Para gibuto sila, nga dili siya kauban, gipaagi na niya balikas. Gibutangan niya pamalikas para nasuko lugar siya, ngano, pugson lugar siya sa pagpaila o pagpabutyag o pagbutyag o pagtugan na siya kauban o tinunan. Munang ningos Kristo, Diyos ko, nganong gitalikdan mo ako. Busa, atong susihon karon mga mahal nga kaigsunan, kay naningil man si Mitchell Bendilio, nga ngano daw nga si Master dili mo'y nagluwas sa iyang kaugalingon, kundi doon na may lain nga usa sa sakop sa PBCM si Armand Rangkasaho. Nakaron og dunay mga kauban doon nakaron ato sang giestablisar nga gibiyaan ni si Kristo sa iyang mga tinunan. Pero unsay sulti ni Kristo, Brad Ronnie, sumala sa dugang payag nga nakasulat
sa Biblia may tungod sa iyang pagadangatan o sa iyang dugang nga gisulti. Okay niya ang pagpahayag ni sa atong Ginoong Jesucristo rin atong mabasa sa Biblia mahitungod sa dangatan niya nga siya pagapatyon ug dakpon unya sa dihang nahitabo na sa siya mga tinunan speedrun limod yun dyan gi-investigar siya sa mga naglutos kong Kristo makauban ba niya si Kristo sa dili pero kini si Pedro sa dihang nisulti ang atong Ginoong Jesucristo mo ni silanta gani sa kanang dangatan unya sa atong Ginoong Jesucristo. Nga basahon nako sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 21 hanggang 23 ini ang atong mabasa. Sukad yadtong panahon nga gisugdan ni Jesus ang pagpahayag ngadto sa iyang mga tinunan nga kinahanglan moadto siya sa Jerusalem ug naganto sa daghang mga pagsakit nga pagahimuon kaniya sa mga ansyano ug sa mga saserdote nga punuan ug sa mga eskriba ug pagapatyon siya o sa ikatulo ka adlaw pagabanhawon siya. Iyang gisuginlan ang iyang mga tinunan. Pagasakiton siya sa mga gitawag og saserdote, mga ansyano o mga punuan. Dahil sa mga eskriba bradon pagapaton siya pero sa ikatulo ka adlaw pagabanhawon siya. Dahil kay padayong pagbasa ng dinhi o gipilig siya ni Pedro o gisugdan siya sa pagbadlong niya nga nagingon. Pahilayo ka na, Ginoo, dili gayud ka na mahitabo. Kanino? Apan binisyo siya si Kristo ug mingon kang Pedro, pahawa diya Satanas. Mayo sa kababag, ikaw anang kanako kay nimong gika banaan dili man ang mga butang sa Dios kundi ang mga butang sa mga tao. Nakita nato nga pagtuo ni Apostol Pedro nga dili kada mahitabo kay pag-ilabo nila, Ginoo si Kristo o gamanan o Dios. Nagingon si Kristo nga pagasakiton siya sa mga ansyano o sa mga saserdote nga punuan o sa mga eskriba. Pagapatyon daw siya o sa ikatulog adlaw pagabanon siya. Gipinig o gibadlong siya ni Pedro nga dili gid mahitabo kanimo Ginoo. Pero nasuko si Kristo. Miliso siya kang Pedro gingnan pali kana matod papahawa diha Satanas. Kay may usa ka babag ikaw alang kanako. Kay ang imong gikapabanaan dili ang mga butang sa Dios dili ang mga butang sa mga tao. Sa ato pa kung may angay nga may tabo, di gyud angay nga kinsa man ang makapugong sa plano na sa Dios. Mga mahal nga kaigsunan, mga tigpaminaw. Nakaron tungod kay pagabanhawon man siya, asa ba siya niining tumura kung mabanaw siya sumala rapod sa pagsugilo ni Kristo brethren Dito kina siya nahiluna sa kinapusuluran sa yuta. Sumala din sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 40 ang gingon. Kay maingon nga si Jonas didto sa tiyan sa dakong isda sulod sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabi. Maingon man usab ang anak sa tao adto sa kinapusuran sa yuta sulod sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabi. Naklaro nga gipanag-ing ni Kristo nga maingon nga si Jonas daw didto sulod sa tiyan sa isda sulod sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabi. Kasaysayan po to ni Jonas nga may similaridad. Kang Kristo nga tulo pud ka adlaw ug tulo ka gabi, pero ang diferensya niya na si Jonas dito tiyan sa isda. Si Kristo tulo ka adlaw ug tulo ka gabi ana sa ilalom o kinapusuran sa yuta. Pag abot niya ng ikatulog adlaw, mabanaw siya. Question, mga mahal namong tigpaminaw. Tungod kay si Kristo gilansang man sa cross, nagyon siya, Diyos ko, nganong gitalikdan o nganong gibiyaan mo ako. Pati mga tinunan mitalikod diya kang Kristo. Di makasabot yun si Kristo nga gibiyaan. Di namatay ang atong Ginoong Kristo. Pero si Kristo ba, mga malamong tigpaminaw, sa lintunganay nga nakasulti siya, gibiyaan mo ako. Naadi ay nipasalig sa lawas ni Kristo. Kung dili ang Dios kay gusto din ni Kristo, Diyos ko, bantay ako. Pero sa nakita niya, Diyos ko, ayaw akong talikde. Pero sa nakita niya, Diyos ko, ganong gibiyaan mo ako. Opposite na, brother ni. Wa mo ingon si Kristo nga,
Diyos ko, wag yun ko nimo biyae. Sa ato pa, atong pangitaon karon. Kung ang Diyos sumala sa Biblia, mibiya ba, mitalikod kang Kristo, mga malamong tigpaminaw? Wala. Basaon ko ang nakasulat sa Buhat, Kapitulo 10, versikulo 38, nagingon. Mahitungod kang Hesus nga taga Nazaret. Giyon sa Diyos pagdihog kanyang Espiritu Santo o gahom. Giyon siya niya pagpangadto-adto sa paghimog mga kaayuhan o sa pagpangayo sa tanang gisakit sa yawa. Kay ang Diyos uban man kaniya. Kunya nganong ningon mas Kristo? Diyos ko, nganong gibiyaan mo ko? Gibiyaan din ng uban man kaniya. Nganong nilitok si Kristo? Kaya daw sa gibiyaan na siya sa Diyos, tumod kay ang iyang mga tinunan, sawa pa siya mo piyong, nibiya na daan. Pero pagkapiyong na niya, ningon siya, sawa pa makapiyong, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ko? Napiyong na dayon, o namatay na nga itong Diyos Hesus Kristo, ang pangutana, brother, sa gilansang na si Kristo sa cross, nilugpot, nilukso, bapos Kristo, brother, murag lastik man, gipang-ibot na ang iyang lansang, sumala sa gusto ni Mr. Bandilyo, brother, nga may buhaton po sa atong magtutudlo, nga mulukso siya sa init sa kalayo, nga dili na gamitag rescue home. Ang question po, si Kristo sa gilansang siya, kay Dios Kristo gibiyaan bigid siya, unya siya bigid nangunay dito, kay gibiyaan na siya sa Dios, ako na lang mag-ibot-ibot na ining lansang, brother. Ang tubag nga na, wala nga si Kristo mo nagkunay-unay ibot sa iyang mga lansang sa kabot. O dias iyang til para mulukso gikan sa cross. Aron pag-ibot sa lansang, iyang giuli o nara ang lansang, ang gilansang nako. Dunay tayo nga gihimo nga kasangkapan yan na para mo pakanaog sa iyang lawas o mupahiluna dito sa lubnganan. Dato Biblia Katoliko rin mamilihog kong tunos Biblia Katoliko katong basahon din ito. Kristiyan pa o King James Version ba doon? Okay, nasulit. Para maklaro po na to. Okay, naunahan na ito basa ang King James din sa nakasulat sa Juan Kapitulo 19, akong pagbabasahon ng anal na tigpaminaw, versikulo akong pagbasa din sa Biblia 38, ngadto sa 42 ang atong pagbasa ni Bren, din. Tapos niini, si Jose nga taga Arimatea, ang tinunan ni Jesus. Di na klaro nga si Jose nga taga Arimatea, tinunan din ni Jesus. Tanaw na to. Okay. Ganyan din sa pagpayag apan sa tago lamang tungod sa kahadlok niya sa mga Hudyo kinisiusin ba ang iya tiba sekreto lang ang pagka sumusunod niya sa tunggin ng Kristo kung hadlok siya sa mga Hudyo nahilo kang Pilato nga iyang kuhaon ang lawas ni Jesus og siya gitugutan ni Pilato busa ngadto siya o gikuha niya ang iyang lawas ni sa tunggin ng Kristo og usab si Nicodemo siya nga kanyadto mo gani ang nakikita kang Jesus sa tak nga sa kagabion ngadto nga nagdulag mga kalimang kalibo kakilo kalimang kakilo nga sinakot nga mira og alui og ilang gikuha ang lawas ni Jesus og gibugusan kinig mga panapton nga lino lakip ang mga pahumot sumala sa batasan sa mga Hudyo sa paglubong og sa dapit din didto siya ilansang sa cross si Kristo diya ang usa ka tanaman og sa tanaman diya ang usa ka bagong lubnganan nga wala pagiyod kalubwi o tungod kay adlaw man kadto sa pagandam sa mga Hudyo o ang lubnganan nga haduol naman ilang gipahiluna si Jesus dito. Kinsa nagpahiluna sa lubnganan si Kristo ba nagkamang-kamang dito bro ni paningkamot? Dili si Kristo niluksos cross aron manaog dito siya pa kun dili dunay tao. Tinunan niya sa mga tinunan niya sa sekreto nga pagka sumusunod si Jose nga taga Arimatea ug si Nicodemo mo nagpahiluna. Mikuha sa lawas sa atong Ginoong Kristo may pahiluna didto sa lubnganan. Na ang pangutana kay di man day pwede nga dunay mutabang sa lawas sa Dios pagka Dios. Mo gawas karon nga si Kristo Dili Dios. Kita mo. Tuwa man siya kanaog man makalukso kung gamiton tong termino ng pastor sa Badista. Uy, ang ilang magtutudlo Master Tomas D Dios mo kana. O mamlukso gikan strategya wa mo palong sa kalayo. Wala makatulo timbang siya sumala sa Biblia sa pagtimbang sa matarong bro nabutang siya sa walay kasiguruhan
Naniguro siya nga na siguro nga og sa duwa pas dama sigurado makadama kay aron pildihon ta pero sa pagresulta nababoy siya sa duwa sa dama brado. Mo na itong ginoo lagi rin kung nagduhon ning pastor sa Badista Ligo ng iyong mga rason sa diha katong gitubag sa atong sakyaw nito piting sa iyo na mo nang gitugon sa 8:14 sa hub. Ingon lang sa balay sa lawa-lawa ang iyong kalibon. Mo na mga manamong tigpaminaw abing bandilyo siyang pagbandilyo bag di natakatubag brado ni. Karon mo na nga ato nang natubag nga basta iprograma di ay nga bisan gani si Moises balikan ta nga wa gani magtugon nga atiman na Ginoo akong lawas. Ihimplo ni mga malamong tigpaminaw sa laing pagkasulti ba precedence nga moabot di ay panahon nga kinsay katumanan nga na po di ay lawas nga patay atimanon kay ang lawas gani ni Moises giatiman sa Dios gipabantayan ni Miguel nga manulunda mga malamong tigpaminaw pero baya kung atong susihon kay matod pa pertimang nakapangantalita ni Mitchell Bendilio mga mahal namong tigpaminaw kay nagtuo siya nga siya kamaturan pagpangutanoon na to ang ilang doktrina sa Sabadista sa Desire of Ages bedon no? Unsa daw si Miguel sa ilang Desire of Ages sinulat ni Ellen Goldwhite mga mahal namong tigpaminaw si Miguel daw mauna si Jesucristo sa Desire of Ages Bradone, di ba? Sa pahina Bradone, sa Desire of Ages. Sa page 66. Page 66. Si Ellen Goldwhite nagsulat, mo ni ilang gisunod, na si Ellen Goldwhite nagsulti, na si Miguel, mauna si Jesucristo. O kay si Miguel, mauna si Jesucristo. Ingon ba din si Mitchell Bendio? Unsa may labot na mo anang basahon ni Ellen Goldwhite kasi siya propeta, na di siya masugot kay nahadlok. Pero pagka manulunda na gani, sinulat man ni Ellen Goldwhite, gidawat. Usa sa mga nangutanan nila, atong purpose barude kay para unsa di ay siya mao manabot sa Biblia kay iya man tang pakasaypon no atong ipakita kay gusto man siya nga nabakuti magud siya barude nakita higayon nga nasunog basig makabaw siya pero dili kay ang kamaturan permanente ng lig-on mga malamong tigpaminaw ang gabok di na gina malig-on kay gabok ni gina nakaron hain ang prueba barude nga dunay nangutana nila bradone murag kung dito masayip si Richmond Rimuho bradone ato bang mapabati nga dunay nangutana nga kanang Jehovah's Witnesses kuno ang ilang doktrina kay si Miguel man kuno maura nang manulunda unya kay maura man nang manulunda maubat pud kuno ng doktrina nga naa kanila ato bang ni Mitchell Benilio bradone Atong ibabati ang ilang pahayag ni Mitchell Benilio pinagis pagtubag sa ilang texter nga nangutana si Richmond Rimuho nga sibo gyud sa the Desire of Ages sa pagpahayag sa ilang founder nga si Miguel Mas Cristo nga atong padati. Master Benilio na ako pangutana ang mga saksi ni Jehovah nag-ingon na si Michael Arcangel or Miguel Mamura daw na si Cristo. Mao ba po na inasagtungo sa inyong doktrina palihog tubagan ni karong domingo kay nagdaghan ning mga tiyo nagunat sa inyong hubag si Richmond Rimuho ni salamat na dali. Salamat kayo. Ang Polo Michael, usa na ka libre yung ang kahulugan na the same as God. Sabi niya mga kaigsunan, si Michael, the same as God, wala na inana, mao si Kristo. O, kita mo na. O, si Miguel, mao si Kristo. Unya, iya yung makabinta siya yung una-una, murag nakapunto brother. Kusugan ni mo uyat-uyat ning sinugo ni Ellen Goldwhite ba? Ingon din siya nga, ay, makarayo. Ay alam kanila, manulunda ko no ni si Miguel kay mo may gitudlo ni Master diri kanato ingno naman niya piki si Master nga Espiritu Santo na namo kay dili piki ang ano mga mupaka man ka kung dili mo mao ipiki ato ipabati brado ni ang pag-uyat-uyat niya nga iya gyud gipribahan nga dili gyud lagi si
Miguel dili gyud manunda kay mo nas Kristo, kay si Kristo di man na manunda, Dios man na. Correct. Mao po na atong pagtuber nun O kamo man nagitudlo ni Master din nato, wa magtudlo si Master nga si Miguel mao si Kristo. Oo. Ang pagtudlo ni Master din nato, si Miguel manulunda. Oo. Pero para nila si Miguel dili manulunda. Tudlo ni Master ni Miguel, nga moro po nas Michael. Si Oo. Michael moro po nas Miguel. Pero Oo. si Miguel igno Kristo. Wala. Wala. Ang pagtudlo si Master na. O ang iyang gingon nga sumala sa Biblia mo nas Kristo. Wala. Wagi mabasa, yar ng huna-huna. Wagi mabasa nga si Miguel mao si Kristo. Nato ipabati. Dili day ang ilang pagtuon ba kay si Michael Kuno Injil ay asa mabasa. Si Michael Kuno Injil ay asa mabasa. Sige, ato ipadayon. Okay. Doon ipakita. Makaraya. Ay. Anak sa Espiritu Santo peke. Tagait ko na kong bersikulo nga ang archangels, word archangels, kita mo manulunda. Yung ipasabot nga papangita ko no ang archangel kay daghan ko no manunda kay alam ko no namo si Miguel manunda ay kataw siya Asa alam mabasa. kanila, si Miguel manunda asa mabasa. Oy. Asa mabasa. Basahon na to paguna Brad Rene. Kining ilang Biblia nga Cebuano nga may tatak nga 70 Adventist Holy Bible. Unsa ba sa ilang Biblia si Miguel ba mabasa ba nga mao si Kristo o si Miguel mabasa sa Biblia nga manula kay batot pa niya sumala sa Biblia. Na kanang ilang ipabor na itong Biblia nila, kaning is the Bible, nga mabasa gid nga si Miguel manulunda. Dini sa Judas Kapitulo 1, versikulo 9 ang gingon, apan si Miguel, ang manulunda nga punuan, sa iyang pagkaglantugi batok sa yawa, sa ilang ilog sa lawas ni Moises, wala gani siya mga sa paglitok og mapasipalawong kung bato kaniya, kung dili mingon lamang ang Ginoo magabadlong unta kanimo. Nakita nato apan si Miguel ang punuan nga manunda, ang manulunda nga punuan. Giuna pa ang manulunda nga punuan. Di nabasa iyon siya. Dili man na manulunda kay kita ra kuno nagingon ba doon eh. Sumala kuno sa Biblia kada manulunda mas Kristo. Yama ning tawana. Nakakitag sunog. Unya gidala ang among master pagtuman ra man tos iyang last will nga bantay baya ang akong law sa iyo baya ni pagpasagdi ampingi baya. Ingon this master basig kamo na unay makausab makarinobar sa palas di ka kamo unay makarinobar di marinobar jud giintrigal ni master sa mga tao kay nasunog man katumanan tong paghitabo pero gihimo niyang puhunan bradone abi nato og ang iyang puhunan og sa negosyo pa bradone naapay puhunan naut-ut man dining tawana no more nagpuhunan nga nangita siya ka makaginansya siya diri nato pero naon sa bang naalkansi man Ginansi. kining matod pa niya nga dili piki man siya kay kita may piki nakaron ba Rone sa bangkong tugon nabasa na kanang gibasa ni Brad Rene nga 70 Adventist Bible ang Judas 1:9 Brad Rone bisan ang uban nga Biblia kung basahon nato di ba naman sila basahon nga ato pong gidawat kay atong prinsipyo bradone nga ikumpara man pud ang Biblia sa ubang nga Biblia naba pud sila ana bradone Aduna, ang basahan nila nga naguluhan Steps to Christ, ang dalan payon kang Kristo sa pahina 123, gingon na, Scriptures must be compared with Scriptures. Ang kasulatan kinahanglan itandi sa laing kasulatan. ang kasulatan kuno itandi sa laing kasulatan para pagpiho bradone pero nagginapayas pag ni Smith Silbendillo pila gani kuno iyang kasulatan ani bradone nga si Ambalan sa pangutan na ba Matod ba niya doon na siya 38 na version. Kuno itong Biblia sa balay. Itong pastor ganun niya, itong babati ng iyang 38 na version. Mga mahal na tigpaminaw. Ilabihan yun niya. Muna giniribay. Daghan siya version. Pinungutan naman, asa daw mabasa nga si Miguel manulunda nga daghan din sa version. Muna hindi kabasa rin. Atong ipabati na atong pastor din ang gingon nga daghan siya version nga Biblia na daw sa gingon niya na siyang balay. Nga, atong ipabati. Igsoon tumanan tamo 38 ka version ang Biblia nakos manay. 38 ka version ang Biblia nakos manay. Ilabihan kahambugiro
38 man ay ka-version sa Biblia na siyang balay, pero yun siya, asa mabasa be, asa mabasa. O, nabasa na. Una, nabasa na ito. Di ba pag-ipabos silang Biblia? 70 Adventist Holy Bible? Na, doon na ba po tayo, pagkumpara, pagsusi sa ubang kasulatan, bisa ka ng Judas o Nonoy, brother, magsugot ta sa New Testament, brother. Okay, doon na. Kaya ito ng prinsipyo ko nila, ito man yung gidawat, kay gusto man, kay prinsipyo man ito nga doon ay pagtandi po sa lain kasulatan. Na, kay doon naman, unsa ngalan nga Biblia nga doon na ta. Okay, easy English version ng Biblia. Okay. Easy. Sa yun ra. Sa iyo na yun, kay Easy English Bible. Sama din nakasulat sa Easy English Bible sa Judas o Nonoy. Akong basahon rin rin, ginunini ang nakasulat, ginon sa pagpahayag din sa Judas or Jude, chapter 1, verse 9. Ginon din sa atong mabasa, sa nakasulat din even Michael, kini Des Miguel, sa Cebuano, Michael din siya. Sa English, Michael na. Even Michael, who was one of the most important angels. Oh, nakita, important angel si Miguel. Gibalhin og Michael, dili gyud si Michael mos Kristo. Ari naman ta sa Old Testament pero ni. Okay. Atong tan-aw na 38 ka version sa Biblia. Ang atong gikuyawan og 38 kalibre nga pistola nga naniya. Na. Biblia man di tamano ka na. Niya din sa Old Testament, kini ba ganina atong gi-mention ang basahon ni Ellen Goldwhite, Revealing the Desires of Ages, page 66, na arabag ibutang itong Daniel 10:21. Kaya gano'n na, there is none that hold it with me in these things, but Michael. Dahil nagsunod sa ngalan niya Michael, square bracket ang Christ, your prince, Daniel 10:21. Buti pasabot lagi nga si Michael Mos Cristo. Basahon na ito dinibis Daniel 10:21. Si Miguel ba or Michael ba bigits Kristo? Sumala sa sinabtan ni Ellen Goldwhite, tumapo gibarugan yung pastor sa Sabadista Mitchell Bundilio. Niya man po Bibliang Katoliko, hindi na ko basahon rin sa Bibliang Katoliko. Sa 10:20 pag largo, no? Sa paglargo na. Diniya, basahon nyo sa Daniel 10:21. Apan sugilan ko ikaw sa nahisulat sa basahon sa kamaturan. Walay lain nga katabang ko Tingin ni Daniel. Tingin ni Daniel, ha? Walay lain nga katabang ko sa pagpakigaway kanila, kung dili, si Miguel ang inyong anghel nga magbalantay. Nakita na ito. Wagi mabasa bisag, masabot na po nga si Miguel Mos Cristo, gingrigit anghel si Miguel nga magbalantay. Mo na giingon ba ni og sa kasing pa ni siya, kasing punta, gatuyot, pero karan daw, hindi ang lansang. Nakita na to. Nakaron, balikan nato mga malamong tigpaminaw nga adunay kritisismo nga gibuhat nila nga kung Dios pa kuno ang atong magtutulo ngano daw gipasagdan niya ang atong gitawag bradroni og PBCM Palace, no? Nakaron, atong basahon sa Biblia bradroni, ang Dios ba makagahom og dili? Ang Dios reverend makagahom ginad siya. Asa mabasa? Dinhi sa nakasulat sa Job, sa Genesis kapitulo 17 versikulo 1 ang gingon, sumala sa pagpayag sa balaang kasulatan, og sa may panuigong si Abram nga kasyaman og siyam katuig mitunga kanya si Yuba og mingon kanya, ako mo ang Dios nga makagagahom sa nga tanan. Bisag di lang ta. Ang Dios di ay si Yuba makagahom sa nga tanan. Tungod kay makagahom man ang Dios sa nga tanan ba dun unsay gibuhat sa Dios ba dun sa iyang pagkamakagahom? Basahon ang kuro din ang nakapahayag sa balaang kasulatan din sa nakasulat sa Buhat kapitulo 17 versikulo 26 mga kaigsunan, inyong pagunayan ini ang nakapahayag sa Biblia. Siya mao ang Dios gipasabot, mao ang nagbuhat sa tanang nasod sa katawhan gikan sa usa ka tawo aron papuyon sa tanang dapit sa yuta, tapos niya naandan ang mga gitagaw nga kapanahonan o mga utlanan sa mga dapit nga ilang pagapuyan. Busa sa Biblia rin natong gibasa o gitulis sa 26, no? Ipaibabaw tas 24 bro ni. Sa 17 nga kapitulo sa Buhat, din. Ang Dios nga mao ang nagbuhat sa kalibutan ug sa tanang butang nga niya niingon nga ginuunan siya sa langit ug sa yuta,
wala magpuyo diya sa mga templo nga binuhat sa kamot, ni pag-aalagaran siya sa mga kamot sa tao, nga daw may panginahanglan pa siya sanglit, siya gayud mauman, gani ang naghatag og kinabuhi ug ginhawa ug sa tanang butang ngadto sa tanang mga tao. Siya mao ang nagbuhat sa tanang nasod sa katuhan gikan sa usa ka tawo aron tapuy-on sa tanang dapit sa yuta, tapos niya nandan ang mga gitagal nga kapanahunan ug mga utlanan ug mga dapit na ilang pagapuyan. Karon, ang Dios gamhanan kay nagbuhat sa tanang mga butang, lakip ang tao. Pero sa panahong Israel, Brad Rene, diin gipapuyo sa Dios ang iyang makatawag sa sinugdanan sa mga palasyo o palasyo. Brad Rene, sumala sa Biblia? Wala gid nagisgot diri sa mga plasyo gipapuyo ang katawan sa Dios nga mong Israel, kundi gipapuyo sila sa mga payag. Dinhi sa Levitico kapitulo 23 bersikulo 43 ang gingon, aron mangibalo ang inyong mga kaliwatan nga sa mga payag, gipapuyo ko ang mga anak sa Israel sa pagkuha ko kanila gikan sa yuta sa Ehipto, ako mao si Jehova nga inyong Dios. Busa katong mga anak sa Israel, ang Diyos nagpahilo na nga gikuha niya sila gikan sa yuta sa Ehipto, gamanan siya pero payag manggani iyang gipapuy-an mga mahal namong tigpaminaw. Munang sa sinugdan. Nakinsa kining Israel, brodone, sumala sa Biblia. Mao gid ang katawhan sa Dios sa libro nga Siya nagtukod. correct, siya nagtukod ini sumala nga atong mabasa sa ikaduhang Samuel kapitulo 7 bersikulo 10 kana 24. O ako magapili og dapit alang sa akong katawhan nga Israel ug magapahamutan kanila aron sila makapuyo sa ilang kagulungon nga dapit ug dili na nabalhin nga nagkasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ninyo sa sinugdan. Busa kining katawhan nga Israel may pagpili ang Dios dinhi og dapit nga diin sila mapahiluna. Ug kining katawhan nga Israel nga gipahiluna sa dapit nga dili mabalhin mao kini ang katawhan nga gitukod o si Jehova ni nagtukod niini sumala sa bersikulo 24 sa kapitulo 7 sa ikaduhang Samuel matugpa og ikaw nagtukod ya kanimo sa imong katawhan nga Israel aron mahimong sa katawhan nimo sa walay katapusan ug ikaw Jehova mahimong ilang Dios. Og official dayon nga hatag nga pangalan unang hari 1831 matugpa og silos bikuhog napulo og duha sumala kabato sumala sa giduganon sa mga kabanayan ni Israel ni Jacob nga kanila midangat ang pulong ni hibang nga nagayon ang Israel manaoy imong ngalan. Ang Israel, mga mahal namong tigpaminaw, gihatagan sa Dios og kapuy-an pero mga payag. Nakaroon na gamhanan man siya. Di hambugiro ang Dios. Pero sa niabot na ang panahon adto ta kang David, unsay gisugo sa Dios o unsay gisulti ni Jehova mahitungod kang David, Haring David, Brad Rene, sumala sa nakasulat sa Biblia. Anya din ni Reverend sa ikaduhang Kronikas kapitulo 6 bersikulo 8 ngadto sa 9 ang gingon, apan siyo ba namulong kang David nga akong amahan tungod kay ana sa imong kasing-kasing ang pagtukod sa usa ka balay alang sa akong ngalan, ikaw naghimo sa mayo nga kini anaa sa imong kasing-kasing. Bisan pa niana dili mo tukuron ang balay kundi nga ang imong anak nga lalaki nga mugula gikan sa imong mga hawak, siya ang magatukod sa balay alang sa akong ngalan. Busa, gamanan ng Diyos mga malamong tigpaminaw, pero sa panahon ni David, gusto ni David nga siya magtukod, pero dili gusto ang Diyos nga siya magtukod og balay, ang mugula sa ayang mga hawak o mga kibali iyang anak, mo'y magtukod sa balay. Ang balay di ay mga malamong tigpaminaw, dili di na patunghaon pinagi sa pagkagamanan sa isalig di niya sa tao nga mo'y mutukod na si Master Vitabro Ronin kamo na ang magrinupan niya na mag-usap niya na busa kita magkaigsunan na ata sa pag-alayon sa pagtuman sa last will ni Master nga iyang gibilin nga testamento atong gikwaan nga bisan pa si David bisugo sa Dios nga di lang siya makatukod ang iyang anak nganong dili man daw siya pwedeng magtukod sa maong balay alang sa Dios, alang sa ngalan diha sa maong balay sa Dios ba doon Okay, nga basahin mo ito ang hinungdan libro din sa unang hari. Akong pagbabasahin kapitulo 22 bersikulo 1 ngadto sa 13 ang atong pagbasa niini. Og sila nagpadayon nga walay gubat tutulo ka tuig sa tiniwala sa Syria o Israel. O nahitabo
sa katulo ka tuig nga si Hosapa ang hari sa Huda milugso ngadto sa hari sa Israel. O ang hari sa Israel mingon sa iyang mga sulugon. Matod pa din eh. Nahibalo ba kamo nga ang ramot sa Galaad ato? Sa ato pa bisag bisag ni anang bahina doon atong lugar gipakita no sa Biblia nga adunay mga pagpangutana nga unsa to sa ang imong gihunungan ba doon nahibalo ba kamo nga ang ramot sa Galaad ato? Na munang atong bantayan nga ang Dios di ay sumala sa nakasulat nga gibasa nato sa Biblia brodone. Ang Dios di ay makita nato nga aduna di ay baliki pagbasa brodone ang gibasa sa kadtong punto lang dito sa 3 o ang hari sa Israel mingon sa iyang mga sulugon. Nahibalo ba kamo nga ang ramat sa Galaad ato? Adunay pagpangutana gani ang Dios no balo ba kamo nga ang ramot sa Galaad ato pero sa punto nga pwede di ang Dios mangutana bisag asa niya ibutang ang iyang kaugalon ba doon pero sa gingon nimo nga nganong dili si David makatukod ba Roni ang hinungdan palong pagbasa sa unang Kronikas Kapitulo 22, versikulo 1, no? Hangtod sa 13, Bradon, sa unang Kronikas. Okay, unang Kronikas, 22, Kapitulo 22, versikulo 1, hangtod 13, Bradon. Ayun nga, si David ninyo, kinimaw ang balay ni Yuba nga Diyos, o kinimaw ang halaran sa halab nga sinunong alang sa Israel. O si David, nagsubo sa pagtigong sa tinub sa mga humalapit nga na sa yuta sa Israel o iyang gibutanan sa mga nagtitiltil sa bato aron sa pagtiltil sa mga bato sa pagtukod sa balay sa Diyos. O si David nag-anda ng puthay nga daghan nga pagabuhaton sa mga lansang alang sa mga takop sa dalhaan o tungod sa mga tinakbuan o tumbaga nga daghan nga dili matimbang o mga kahoy nga sidro nga dili maihat tungod kay ang mga sidonhanon o sila nga tagatiro nagdala og dugang mga kahoy nga sidro daghang mga kahoy daghang mga kahoy nga sidro ngadto kang David sa ato pa dunay gipreparasyon mga lansang mga daghang mga kahoy brad di ba tayo di mo din og si David ninyo si Salomon nga akong anak nga lalaki batan-on o lingod pa o ang balay nga pagatukuron alang kang Yuba kinahanglan matahim kayo sa bungog o sa hinaya sa tibok ng mga kayutaan busa ako mag-aandan alang niini busa si David mag-aandan sa pagkadaghan gayud sa wala pa ang iyang kamatayon. Unya siya mitawag kang Salomon nga iyang anak nga lalaki o gisugo siya sa pagtukod sa usa ka balay alang kang Yuba ang Dios sa Israel. O si David mingon kang Salomon nga iyang anak nga lalaki mahitungod ka nako dinhi kini sa akong kasing-kasing ang pagtukod sa usa ka balay sa ngalan ni Yuba nga akong Dios. Diha di ang tato kang David no ang pagtukod ba doon unsa Dingunan, apa ng pulong ni Yuba midangat ka na ako nga nagayon, matod pa ni David. Ikaw nagpaagay sa daghan uyamot nga dugo o naghimo sa daghan mga gubat. Ikaw dili magatukod sa usa ka balay sa akong alam tuod kay ikaw nagpaagay og daghan uyamot nga dugo sa yuta ubos sa akong pagtanaw. Ang karon usa ka anak nga lalaki mataw kalino nga mao'y mahimong usa ka tawo sa bakigdait o hatagan ko siya og paulay gikan sa tanang iyang mga kaway nga naglibot kay ang iyang ngalan Salomon o ako maghatag pakigdait og pagkahilom sa Israel sa iyang mga adlaw. Siya si Salomon gipasabot na nini nagatukod og usa ka balay alang sa akong ngalan og siya akong anak og siya akong anak nga lalaki og ako mahimong iyang amahan
Paglikonin ko ang trono sa iyang gingharian sa ibabaw sa Israel sa walay katapusan. Karon, anak ko nga lalaki, si Yuda magauban kanino. O pag mauswagon ka og tukurang balay ni Yuda nga imong Dios, sumala sa iyang gipamulong na itungod kanino. Og siya ba lamang ang maghatag kanino sa kaalam ug sa nabutan, og maghatag kanino sa mga sugo mahitungod sa Israel. Aron ikaw magabantay sa kasuguan ni Yuda nga imong Dios, unya ikaw magauswag kung ikaw magatuman sa pagbuhat sa kabalauran o mga tulumanon nga gisugo ni Yuda kang Moises mahitungod sa Israel, pag makusdanon o pag may sugon ayaw kahadlok ni magmaluya ka. O, di sa ato pa, si David gustong magtukod, pero insaksyonan si sa Diyos, dili pwede kang magtukod kay sa unang panahon pa doon gubat-gubat, daghan man nga napaagas niya nga dugo. Pero doon busa, dito gihatag niya sa iyang anak, insaksyonan si David nga ang imong anak magtukod, dili ikaw. Sa ato pa, ang punto, dili di ang Diyos mismo may mo pagula sa balay kay magamit siyang instrumento nga pagapapatukuron sa iyang balay. Nakaroon, arita. Kay ang balay, mga malamong tipaminaw, nasunog daw ang PBCM palas, di na kunotilon. Sa unang panahon, Brad Rene, ano na ba po'y pagkasunog sa balay sa Diyos sumala sa Biblia, Brad Rene, o wala? Doon na, Reverend. Kaya nakasulat din nakasulat sa Nehemias, Kapitulo 1, versikulo 3 o 4 ang gingon. Og sila mingon kanako ang Matod pa ni Nehemias nga propeta. Oo, ang gingon. Og sila mingon kanako ang salin nga nang hibilin gikan sa pagkabinihag didto sa lalawigan ana sa dakong kasakitan og sa pagkatalamayon. Ang kuta sa Jerusalem usab nagumob og ang mga ganghan niini nangasunog sa kalayo og nahitabo sa pagkadungog nako nining mga pulonga nga ako milingkod og mihilak og nagbalata sulod sa pitila kadlaw og ako nagpuasa og nagampo sa tubangan sa Dios sa langit. Nakaroon, pagkadungog ni Nehemias, mga kaigsunan, mga mahal nga tigpaminaw, nga nasunog ang ganghaan sa Jerusalem. Nihilak si Nehemias, naguulpod siya kay ang ganghaan sa Jerusalem nasunog o kanang ganghaan sa Jerusalem naadya sila magsimba niya ng ganghaan nagsugod ang pagkasunog doon sa ganghaan sa Jerusalem. Unsay priba doon nga mao kadto ilang dapit nga dito sila musulod yan ang ganghaan aron magsimba, pero sa nakita nato nasunog. Okay, yan priba sa Ezekiel, binabasahon ko sa Kapitulo 46, versikulo 1 at 3. Mo kini ang itong mabasa. Mo kini ang gingon sa Ginoong Jehova, ang ganghaan sa kinasuluran nga sawang nga nagalantaw paingon sa sidlakan, pagkasirhan sa unang kaadlaw nga igbubuhat. Apan sa adlaw nga igpapahulay kini pagabuksan, o sa adlaw sa bagong bulan kini pagabuksan. O ang prinsipo mosulod nga niagi sa lagyanan sa ganghaan nga dapit sa gawas o bitindog tupad sa haligi sa ganghaan, o ang damon sa mga saserdote ang iyang halad nga sinunog o ang iyang mga halad sa pagkigdait, o siya nagasimba dito sa bakanan sa ganghaan o niya siya mulakan apan ang ganghaan matod pa rin dili pagkasirod hangtod sa gabi o ang katangan sa upa nagasimba dito sa puntahan sa maong ganghaan sa tubangan ni Yuda sa mga adlaw igpapahulay ug sa bagong mga bulan. Nakita nato mga mahal nga kaigsunan nga ang pultan sa mga ganghaan nasunog, pero kini sila mao nga mosulod sila niya itong ganghaan dili ka to pagasirhan kundi pagabrihan maadlaw magabi kay ang bulaton nila magsimba sila dito sa bagong bulan sa mga adlaw igpapalog sa bagong bulan aron pagsimba dito sa mga pultan sa ganghaan. Pero unsay nakita nato nasunog. Asa man ni nabutang kining ganghaan nga dito sila magsimba pero nasunog lang sumala sa Biblia. Na sa Jerusalem rin, basahon ako ang priba din sa Isaias Kapitulo 66, versikulo 23. Sa Biblia ang Katoliko na ko pagkabasahon ng Imprimatur Julio Cardinal Rosales. Matagmag kong subang sa bulan, o matag-adlaw igpapahulay ang tanang tao, muduol kanako dito sa Jerusalem,
aron pagsimba kanako. Oh. Ang Jerusalem, din dito nasunog ang gangaan, ang pultahan sa gangaan sa Jerusalem, mga mahal na mong tigpaminaw. Mauto, nga dito sila magsimba. Katong gangaan na, pag-aabrihan ka to, dili pag-asirhan. Kaya magsimba sila dito ni ato, pero nasunog. Pero unsa ang naa sa maong Jerusalem o gangaan nga nasunog, mga mahal na mong tigpaminaw, gangaan ka to sa balay sa Dios. Busa nasunog na karon di na to iya sa Dios na unsay gibuhat tungod kay nasunog man kato, brethren, Dios bay mo papatungha mo pabalik ato pagbarog niya atong balay sa Dios o gangaan din diha nagsugod ang pagkasunog. Dili na tungod kay ang Dios naghimo og kasangkapan dito niya gipayluna sa mga tao nga ang mga tao na may mutukod sa balay sa Dios. Dinhi sa Esdras kapitulo 1 bersikulo 3 ngadto sa 4 ang gingon, bisan kinsa nga ana sa taliwala ninyo sa tibok niyang katawan, ang iyang Dios magauban kaniya og padtuwa siya ngadto sa Jerusalem nga naa sa Huda og patukura sa balay ni Yuba ang Dios sa Israel. Siya mo ang Dios nga naa sa Jerusalem og bisan kinsa nga nahibilin sa bisan diin nga dapit siya magapuyo, patabanga ang mga tao sa iyang dapit sa paghatag og salapi og sa bulawan og sa mga manggad og sa mga mananap, labot pa sa mga halad nga kinabubuton alang sa balay sa Dios nga naa sa Jerusalem. Okay, say nag-ambag-ambag ang mga katawan sa Dios nga magdala sila sa lapi, mga hayop, manggad o unsa pa nga itukod nila gamiton para sa pagtukod sa balay sa Dios nga nasa Jerusalem. Kay gano nasunog ang ganghaan sa Jerusalem, din ana ang balay sa Dios, din dito sila magsimba. Unya kay nasunog mo to, unsay gibuhat sa Dios sa pagpaningil sa mga tao, bradon, sumala sa Biblia. Okay, basahin ako rin ng Hagio Kapitulo 1, versikulo 2 ngadto 9 sa Biblia ang Katoliko na ko pagabasahon. Matod pa din ang atong mabasa. Nagingon ang Ginoo nga labing ganahanan ngadto kang Hagio, propeta Hagio. Nagingon kining mga tawhana nga wala pa moabot ang panahon sa pagtukod pag-usab sa templos Ginoo. Doon ay mga reklamo po sa mga tao nga wala pa moabot ang panahon sa pagtukod pag-usab sa templo ni sa Dios. Buti pasabot mga kaigsunan, mga malamong tipaminaw, naanay templo. Nganong tukuron pag-usab? Kaya nasunog man, sugod sa ganghaan, di nahurot, di magtukod pag-usab. Boy, kalainan sa gibili ni Master, na magtukod, kita na ipo'y magtukod. Na itong ipadenda doon. Okay niya. Unya ang Ginoo mingon pinagi kang propeta Hagio. Ang iba nga kamo magpuyo sa anindot nga mga balay samtang guba gihapon ang akong templo. Huna-huna ang inyong kahintang. Daghan kamo gipugas apan jutay ray inyong naani. Nakakaon kamo apan wala gayud kamo magbusog. Miinom kamo bino apan wala gayud kamo matagbaw. May bisti kamo apan gitugnaw gihapon. O kadtong may suhol nga madawat sa marag nagsulod niini sa alkansiya nga buslot. Wala ba kamo nakakita nganong nahitabo kini? Tunas kamo sa kabungturan o pagkuha kamo kahoy nga itukod sa akong templo aron ako malipay o gipakita ko kaninyo ang akong himala. Mangita kamo dakong ani apan jutay ra inyong hikaplagan o sa nadala ninyo kini sa inyong balay giwagpang ko kini nga naman tungod kay nagkatunas man ang akong templo samtang kamo nagkapuliki sa paghimo sa inyong balay. Busa mga mahal na mong tigpaminaw, kung ang barahan sa among kaaway o bisan asa ng mga media sa wayon tungod kay nasunog ang palas, PBCM palas, unya asa naman si Master niya ng tungura nga man makahimo sa pagpugong nga dili masunog. Bisan pa ang gangaan sa Dios sa Jerusalem nasunog, gitukod pag-usab ang balay sa Dios, mga mahal na mong tigpaminaw. Gisalig ngadto sa mga tao dili diay mismo ang Dios mo patungan niya na busa atong katumanan sa Pebrero 23 adlawng Domingo oras alas 9 kapin kun kulang mo daytoy pagkatuman sa gingon ni Master. Ayaw ba ninyo pagpasagdi ang akong lawas, bantay ba ninyo amping ba kay kamo naraba dili ka kamo na ang makausab sa pagtukod sa palas, kamo narabay makausab busa totally nga mausab tungod kay nasunog man. Og sa Biblia pa sa Tyndale translation kay gitawag Dagoc, Ecclesiastes 1:9,
history merely repeats itself. Doon na di ay, sa una nga naitabo, brado ni, naitabo gyapon. Okay, nasunog man ang gangan o balay sa Dios, di na day punto tinuod sa panon kang yuba. O muna mga mahal nga tigpaminaw, magkaigsunan, nagtuo ang atong kaatbang si Mitchell Bendilio Bradone nga kita na alkansi o na nakuha niya nga kita ignunta Bradone nga nabakuti siya ang katuron pero ang tinod siya ra di ay Nabakote. niabot na mga oras mga malamong tigpaminaw sa ngalan na lamang sa magtutudlo Master Tomas D. Kining inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie, yun yung sa ngalan sa kauban nga mga Evangelista o Ministro. Kinusab si Brother Rene Telebrico. O giniusab ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Danilo Mangalos, kami nilangkod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.